Hello, hello, hello. Naon ta guys, no? Ay ko, sakit kong tiil. Ang atong sudan is itlog o buwad nga labtingaw. Siyempre, di mo siya namawa ang atong Bombay kay kaming Bombay guys, usap po ni siya makaprevent sa cancer. Kung ikaw, hingaon kang Bombay, kuan ka ay dili kay ka kuyaw makancel ka. Charot. Kunya, ay kape, dark coffee guys. Labtingaw is real with matching patis. Akong isuwag patis guys, og suko ko lemon kay wakoy suka man. Kaaslom. Mas lemon. Lemon jud siya. Diba? Ngaon today. Naog lang di kabe. Lamig kay kuan ay kanang black coffee ba? Nya buwad. Bantay matong vlog na ko guys nga nagpalit kog labtingaw mao ni siya. Nga murag inon-unan nga gibuwad ba. Lami siya guys eh.
Maligo ang kanon. Ang sarap.